kanimo ako milaom nga ang adlaw mo patim aga. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bugos, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Mga kaigsuunan, maayong buntag kanatong tanan og Biyernes na usab og labaw sa tanan piyesta karon sa atong mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Og hinaot nga sa kanunay usab adlaw-adlaw magrosaryo kita labaw sa tanan sa bulan sa Oktubre ug usab sa Mayo, di ba? So atong hinumduman, atong iampo ang mga masakiton, mga mihalina ning kalibutan ug usab ang atong mga mahal sa kinabuhi. Nga buhi pa og adunay mga problema labaw sa tanan. Ani ang inyong higala si Sister Rica sa mga madre sa Daughters of St. Paul, kauban usab si Rose Caballero, usab si Arvin Borla ug ang atong technical engineer ning atong istasyon DXGN. Magampo kita. Ibubo ka namo Ginoo ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel. Madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga na sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit o pagkamatay sa krus. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlugi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, uluhan 11, tudling 15 ngadto sa 26. Apan miingon ang pipila kanila. Nagpalagpot siya sa mga yawa pinaagi ni Beelzebul, ang prinsipe sa mga yawa. Samtang ang uban, aron pagsulay kaniya nangita kaniyag usa ka timailhan gikan sa langit. Apan siya, sayod sa ilang mga hunahuna, miingon kanila. Ang tanang gingarian nga nabahin malaglag, ug magpatong-patong pagkalusno ang mga balay. Ug kung si Satanas mabahin usab batok sa iyang kaugalingon, unsaon man pagbarog sa iyang gingharian. Kay nag-ingon man kamo, nga nagpalagpot ako sa mga yawa pinaagi ni Beelzebul. Ug kung ako, nagpalagpot man og mga yawa pinaagi ni Beelzebul, pinaagi man kang kinsang nagpalagpot kanila ang inyong mga anak. Kamura di ay ang nagukom sa inyong kaugalingon. Apan kung pinagi sa kamot sa Diyos, nagpalagpot akog mga yawa. Ang gingharian sa Diyos, di ay nahiabot na kaninyo. Diha ngang usa ka tawo nga kusgan, sangkap sa mga hinagiban, magbantay sa iyang kaugalingong palasyo, mahamutang sa kahusay ang iyang mga butang. Apan nga diha nga muasdang og mubuntog kaniya ang mas kusgan pa, langkato niya ang mga armas niini, ug bahin-bahinon ang mga inilog. Ang dili dapig kanako, batok kanako, ug ang makig-uban kanako, magkatibulaag. Sa nakagula na ang mahugang espiritu gikan sa tao, misuroy siya ngadto sa mga dapit nga way tubig, nangitag kapahulayan. Ug kay wa siya makakita, mingon siya. Mabalik ako ngadto sa akong puloy-anan, din ako nagikan. Ug sa pag-abot niya, nakaplagan niya kini nga sinilhigan ug husay nga pagkahamutang. Unya, mulakaw siya ug magdap, pito pa kalaing nga espiritu nga mas dautan pa kay kaniya. Ug manood sila sa pagpuyo didto. Ug ang katapusang pagkabutang ni atong tawhana, mas grabe pa kaysa sinugdan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
In this time of desperation, when all we know is doubt and fear, there is only one foundation. We believe, we believe, we believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit, and He's given us new life. We believe in the crucifixion. We believe that He conquered death. We believe in the resurrection, and He's coming back again. We believe. So let our faith be more than anthems, greater than the songs we sing. And in our weakness and temptations, we believe. We believe. We believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit, and He's given us new life. We believe in the crucifixion. We believe that He conquered death. We believe in the resurrection, and He's coming back again. Let the lost be found and the dead be raised in the here and now. Let love invade, let the church live loud. Our God will say, we believe, and the gates of hell will not prevail, for the power of God has torn the veil. Now we know your love will never fail. We believe, we believe. We believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit, and He's given us new life. We believe in the crucifixion. We believe that He conquered death. We believe in the resurrection, and He's coming back. He's coming back again. He's coming back again. We believe. We believe. Human nga kita masakit o kanunay nga itambag kanato nga paningkamuti nga bantayan ang atong kaayuhan, pinaagi sa pagkaon sa mga makatabang sa atong lawas, aron dili mo balik ang atong sakit. Kini nga mga tambag nagpahinumdum nga unta, dili kita mabughat. Sa Tagalog pa, hindi tayo mabinat. O sa in English pa, dili kita magka-relapse. Tinuod baya nga bughat, ang bughat mas seryosong sakit kaysa naunang atong sakit o gibati. Mausab ka na ang kinabuhing espirituhanon. Sama sa bisan unsa nga sakit, ang sala ug dautan dili kabahin sa atong tawhanong natura. Mato lamang kini kun abli kita sa tentasyon. Bisan kun dili nato gusto o gusto nato. Si Jesus nga atong langitong mag-aalim, mao ang mopapahawa niini pinaagi sa sakramento sa panag-uli o kumpisal. Di na atong masinati ang gingharian sa Dios sa atong kinabuhi. Hinunua ang sala ug ang dautan malahutayon o makanunayon nga mga realidad. Tinuod gayud kini nga anaa. Bisan kung napildi kini pinaagi sa krus ni Jesus, dili gayud sila muhunong hangtod sa adlaw sa atong kamatayon o hangtod sa adlaw sa paghukom. Usa, nagpahinomdom si Jesus, samtang anaa ang gahom sa paghari sa Dios diha kanato,
dili gayud makabuntog ang sala og dautan. Apan, kung wala ka nato ang paghari sa Dios tungod sa atong pagtinapulan, pagpasagad, walay pagpakabana, mas labing dautan og mahimong makasasala ang atong pagkatao o atong padulngan. O sa laing pagkasulti, mahimo kitang mas labing daotang tao. Karong adlaw usab adlaw sa Rosaryo, tukma kining debosyon sa mahal nga Birhen sa Rosaryo. Aron matabangan kitang mahilayo sa bungaw sa sala o kadautan. Si Maria, inahan ni Jesus, mutabang gayud sa iyang mga anak nga mudangop kaniya pinaagi sa Rosaryo. Busa gitanyag sa atong simbahan nga ang matag tao, mudangop kang Maria diha sa pag-ampo sa Rosaryo, aron mahilayo sa mga tentasyon, sa sala o kadautan. Dagan ang mga santos nga midangop kang Maria, busa sila nahimong balaan, og bisan nahulog sa sala, dali raw sa makabalik ngadto sa Dios, tungod kay gitabangan sila ni Maria inahan ni Jesus, ug inahan usab nato. Matud pa nga si Santo Pio, sa kasanto, nagaampo sa Rosaryo bali kapin kun kulang 50 ka beses sa usa ka adlaw. Sa akong bahin dili nako na mabuhat kay daghang kaayo 50 ka beses. Dili inuon ako kana mabuhat kay ngano usahay daghang kaayong buluhaton. Apan manindot kaayo nga mahibaw-an nato kini. Sa laing pagkasulti sa kanunay nagaampo siya sa mahal nga Birhen aron mapanalipdan siya sa panulay. Ang mahinungdanon mao nga kanunay kitang makighinabi sa Dios bisang unsang oras o gutlo. Busa sa kanunay, dili natulong anang pag-ampo sa pag-ingon, Ginoong Hesukristo paghari diri kanako. Giyahi og panalipdi ako sa kanunay sa sala og dautan karon. Matag adlaw ug sa kanunay. Amen. Ang ebanghelyo naglamdag sa matag tumutuo kinsa mitalikod sa sala ug dautan aron magkinabuhi nga mapadayonon diha sa maayo. Siya nagpuyo sa gipanudlo ni Jesus kada adlaw ug inubanan sa madasigong pagbuhat sa pagtabang sa uban ug dakong debosyon sa pagampo sa kanunay aron magmakusganon ang gahom sa Dios diha kanila. Ug maingon nato nga ang gingharian sa Dios nagpuyo sa ilang kinabuhi. Mga higala, kung dili kita magbantay ug magpasagad kita sa atong panahon, giimbita nato ang sala ug dautan. Ug kini sila ang muguba sa atong kinabuhi. Dugang sa atong pagpanlandong maing nahitabo sa pagsangayaw ni Jesus. Daghang mga naminaw kaniya. Misumbalik na hinuon sa pag-ingon nga siya giyawaan. Mao baya usahay ang atong gibuhat sa mga dili nato gusto mga tao sa atong kinabuhi. Butang-butangan nato ang atong kaaway. Dili ba maghuna-una man kita og mga tumo-tumo aron lamang madaot ang uban? Usahay ang atong madungog nga mga pagbutang-butang ato pagayud ipaambit sa uban. Unya daghan na kitang mudaot sa atong isikatawo. Tataw kayo ang gipamuling ni Jesus nga ania na ang gingharian sa Dios. Aduna nay nagpamatuod, aduna nay pagpamatuod kay ang mga masakito na alim, ang mga adunay gibati nakatindog na. Ang tumong ni Jesus dili lamang sa kaluwasan sa kalag, kundi kaluwasan sa tibuok natong pagkatao. O sa katapusang bahin sa ebanghelyo, nag-ingon si Jesus, ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug dili mutabang kanako, pagtigom, nagpatibulaag. Ang gingharian sa Dios dili anaa sa tunga. Mudapig kaniya o dili mudapig. Ang tawo nga dili mo pili sa pagbuhat sa maayo, automatic nga dapig siya sa yawa. Ang tawo nga sa kanunay mubuhat sa maayo, dapig siya sa Dios. Pagsusi, nagaampo ba kita sa kanunay? Buntag udto hapon o gabi? Mituo ba kita pinaagi sa pagpakihinabi sa atong Dios nga mahiduol kita kaniya? Mituo ba kita nga panalipdin kita sa Dios?
Naningkamot ba kita nga mahilayo sa pagsulay? Nagampo ba kita sa rosaryo? Magampo kita. Magampo kita sa Dios Amahan nga nagpadala sa iyang bugtong anak aron pagbuntog sa yawa sa matag pangamuyo kita miingon. Ayaw kami itugyan sa panulay, Ginoo. Nga ang simbahan ug mga tinugyanan niini magpadayon sa paghingilin sa mga yawa sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ayaw kami itugyan sa panulay, Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, dili unta mo pailalom sa landong sa daotan, pinaagi sa pagkigubat, aron makabintaha sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ayaw kami itugyan sa panulay, Ginoo. Nga uban sa pangama ni Santa Maria Birhen sa Rosario, likayan nato ang paghukom sa atong isikatawo, ug dili nato isipong daotan ang unsay maayo, ug himuong maayo ang unsay tinuod nga daotan. Magampo kita sa Ginoo. Ayaw kami itugyan sa panulay, Ginoo. Nasakmiton unta sa labing gamhanang Dios ang mga kalag sa magtutuong nangamatay, gikan sa kamot sa daotan. Magampo kita sa Ginoo. Ayaw kami itugyan sa panulay, Ginoo. Gamhanang Amahan, sa kanunay panalipdi ang imong simbahan, isip imong bililhon nga kabtangan, arong walay makasakmit niini, gikan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ni atong tulumanon, bidlisyo sa kabuntagon. Og usbon ko, ihatag ko pag-usab ang numero 09497887-395 aron nga mo text kamo sa inyong mga gustong ipaampo adlaw-adlaw. Dinhi sa atong tulumanon, bidlisyo sa kabuntagon. Kini ang inyong higala sa kanginan si Sister Rica sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Manghinaot kaninyong tanan sa maayong panglawas ug usab pag healthy soul, no? Apil na si Rose Caballero, si Arvin Borla ug ang atong technical engineer ni atong stasyon DXGN. Kaninyong tanan moingon ako malipayong adlaw nga Biyernes. Unsa na imong giinom, Arvin? Walay lain. Ang kaping may sinabi. Dreamvet 8-in-1 Coffee. Available sa tanang pharmacies.